Okay, mga higala, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Adlaw na usab karon nga Martes, Pete suggest na kini mga higala sa bulan sa Marso. Aboy na mga higala, no? Ato dahil nga timbayaon una og mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, station manager nato si Father Ramaata, ug ingon na siya ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Pugos ang akong mga classmate, dili guna nako kalibtan ng mga classmate ani. Si Father Ubing Masyon dina sa Sikihor, si Father Tunton Arnaiz diha sa may kining gitawag nato og Batinggil, ug ingon usab kiyang kauban si Father Dodong Ruiz, ug ingon man usab ang atong ang akong classmate nga naa karon sa Himalalon si Father Dami Herames. So, kumusta na? Of course, atong talahorong obispo. Ato gyud po ning timbayaon, no? Kay tiaw bagod ning trabaho karon ni obispo nga siya maoy nagplano sa tanan nga mga assignments. Di nalalim mo, daghang kay mga butang nga iyahang i-take into consideration. Ari na ta mahigala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahanon ni ining kamudtugon. Aboy na mahigala, CBCP News. Bishop Joel Bailon, matud pa niya, charity alone is not enough. Sa ito pa ang pagkamanggihatagon, dili kini siya matud pa hingpit. Dili kompleto pa. Kinahanglan gudi ay nga adun na kitay mga lakang nga ma-address ang mga butang nga maoy hinungdan sa kapobrehon ug injustice. Ayan, no? Nga ato yung i-promote usab ang human dignity. Kay nga naman, pareho sa gud na o kana bitaw mga higala nga nagsigig tulo unya ato ba nga gibaatan ang tubo pero wala ginato tan-awa kung unsa ang problema, kung unsa ang paglikay nga dili na magsigig tulo kanang permanente, kana bitang gitawag bitaw nato sa English ba og permanent solution, dili band-aid solution. Wala, no? Muna gisulti ni Bishop Joel Bailon, charity alone is not enough. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV urges diplomacy amid Iran tension. Kasi ato pa, mo gihapon ni mahigala, no? Tan-awon gyud sa mga root cause ba? Mao ni siya isulbaron ang root cause sa mga problema ilabi na gayud sa nagpadayon karon nga krisis dito sa tunga-tungang silakan, no? Kining gitawag natong tension in the Middle East, no? Nga dili lamang kay matud palagi tan-awon kung unsaon pag kanang sulbad sa problema, kung dili tan-awon gyud kung unsa ang pinakapunot dulo nganong nagpakitabo kini. Ano mo kana ang gisulti usab ni Pope Leo XIV, ginamit ang panagsabot-sabot o diplomasiya. Mao gadto mga higala, mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon, ug ari kita mahigala sa atuang Saint of the Day. Bueno, Saint of the Day ta mahigala, ha. Ang atong Saint of the Day karon kabalo mo kinsa manong pulding. Wala ka kabalo ng pulding. Ang ato karong santo mao si Saint John Ogilvie. Si San Juan Ogilvie, do. Ang spelling sa Ogilvie, ang spelling Ogilvia. Natawo siya ni adtong 1579. Nga namatay ni adtong 1615. Usa kini siya ka Catholic convert. Formerly membro sa Presbyterian. Unya nagpamimbro kini siya sa mga Jesuita. Unya nagmission siya dito sa Scotland. During the time of the Catholic persecution, he was condemned to death as a traitor, the first Scottish saint. Ayo, sa ato pa gikuan in taon kini siya gipulungan in taog ulo kini si Saint John Ogilvie, gani naila kini siya nga siya ang pinakauna nga Scotia, no? Nga nahimong Scotia nga nahimong usa ka santo.
Mao kadto manghigala mga saint of the day nato karong adlaw. Bay na manghigala padayon ta og ari na ta sa ato ang kining gitawag na katikism. Why do Catholics display statues? Gano man gyud nga i-display man nato na mga estatwa, no? Because Christianity is an incarnation religion. Doon na makita, no? Mumana ang Christianity, incarnation religion. This means that visible and tangible realities are used. Ito na nga, makita gyud ato ba mga visible, tangible gyud realities are used. Doon na gyud tayo mga kalihukan nga makita, dili lang kay maghilak-hilak ra, magsigi og piyong-piyong sa batad yung muna na, dili na pwede. Kaya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14, ug ang pulong nahimong tawo ug may puyo uban kanato, puno og grasya ug makita. No? Kato pa incarnated, makita gyud ba? Doon na gyud visual images. Pulong nahimong tawo, dili makita, no? Ang pulong madungog ra. That's the reason we always make visible, tangible representation of everything. Matud pa sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 15, si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug ang labaw sa tanan binuhat. Masato pa kung ang gyud tangible, no? Catholicism is a tangible religion. May makita gyud, no? Munang dili ay mo kabalaka, ayaw dayon mo og tuo ang mga laing pagtulunan nga mo kundina, no? Kay unsa mo gud mga estatwa, no? A statua are visible reminder of a person who are considered sacred by the church. No? Visible reminded of a person who are considered sacred by the church. In other words, when we pray in front of saint statues, we are asking for intercession. Ayan, no? Sa basahon sa pinadayag, laing anghel nga may dalang bulawang sudlanan ug insenso ang miabot ug nagbarug sa atubangan sa bulawan nga halaran. Iyatagan siya daghang insenso aron idugang sa mga pagampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihala dito sa halaran nga diha atubangan sa trono, no? Tagaan siya daghang insenso aron idugang sa mga pagampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihala dito sa halaran nga diha sa atubangan sa Dios. Makita nga representation. So no representation ra magud, no? Sa wala, no? So again muna ang ato karon nga kuan. So another pangutana mahigala, no? Another question of the day. Okay, no? Unsa may tawag na to Maundy Thursday, taken from the Latin word mandato, by means or commandment. Jesus commanded his apostles to love one another, demonstrate the importance of humility and service by remembering Jesus washing the feet of his disciples. Many Christians have mutated this action by holding a foot washing road in this day. Ano, so nganong ito usa man ng Maundy, taken din na sa word nga mandatum o pagsugo. Usa may gisugo niya ng higayon sa atong Ginoong Jesucristo. Gisugo kita nga unsa man nga ato ang sundon ang iyahang gisugong pagtulunan nga mao ang minahalay. Muna ito, Maundy Tuesday. Okay. Alin na ta, padayon na ta mga higalas. Doon ay pangutana din rin, no? Ngano mangyud nga ang kitang mga kabos magmaampuon man ta? No? Ngano mangyud nga papaampuon man tang mga kabos? By the way, prayer have a specific psychological benefit. No? Nakabalo ba mo nga ang kining pag-ampo adunay benepisyo psychological benefit?
Mata pa, now, prayer can reduce feelings of isolation, anxiety, and fear. Kini kong pag-ampo mga higala, makapakunhod sa atong panghuna-huna nga kita ra yung usa sa isolation. Mga kahadlo, mga gitawag na natin kahangawa, o so nang kahangawa, murag mag duna kay kana bitang huna-huna nga ikaw ra yung usara. Anxiety ka ba nga murag gipasagdan ra ka, no, nagdubdo na kay mga feelings nga murag gipasagdan na lang ka, wala na mutabang nimo, no, dili madugay, makuan ka kanang makuan ka ba, maalaot ka, masakitan ka, mamatay ka, muna anxiety and fear. No, pero sa diha sa pag-ampo mawala-wala na kay mura magmulig-on ang imuhang pagsalig sa imong kaugalingon nga adunay Dios nga mulaban kanimo. Number 2, it can maintain sense of kining gitawag og sense of peace, encouragement, or social support. Ayan, no? Sense of peace, encouragement, or social support. It can foster a sense of connection, whether it's to a maker of power or to a supreme being. No, it's to a maker power or to a supreme being. No, so ano? Ato na mag-ampo tadako day kay nagbenepisyo. Number 1 is it can reduce feelings of isolation, anxiety, and fear. No, mag-ampo tamo mo din atong nabati, no mo din na nga makaampo ganita, no murag mulig-on ang atong pagsalig sa kaugalingon. Of course, unya, it can maintain sense of peace, encouragement, or social support. And number 3, it can foster a sense of connection. Santo pa makasense yung kag sense of connection nga to sa Ginoo. Okay, klaro? Bueno, din na lang sa takutok ha. Saon man gyud nga medyo busy man taron gamay. So muna nga in behalf of our Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang akong mga kaubanang kaparian, Lukop, Kabisanan, Mindanao. Ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverend Father Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatekisis, dato nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Daghang salamat o maayong mudto, Pilipinas.